Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan. Petsa 3 sa bulan sa Marso, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 20, bersikulo 17 ngadto sa 28. Samtang nagtunga si Jesus paingon sa Jerusalem, nagpalain siya og ang napulog duha ka tinun-an og giingnan niya sila, "Pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem og didto ang Anak sa Tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo. Bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw banhawon siya." Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak, miyukbo og mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, "Unsa may imong gusto?" Siya mitubag, "Isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari ka na." Si Jesus mitubag kanila, "Wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa sa pag-antos kasadili madugay akong imnan?" Sila mitubag, "Oo, makahimo." Si Jesus miingon kanila, "Kamo makainom gyud gikan sa akong kupa, apan ako walay katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan, "Nasayod kamo nga ang mga namunuan niining kalibutana nagpahawod-hawod ug ang mga kadagkuan hangol og gahom, apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kun usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kun usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Sama sa Anak sa Tao nga wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.